guys! So, for today's vlog, it's gonna be Bisaya. It's a Bisaya vlog. I'm gonna show you. Kasi ba makikagyo ko ka na gi-lockdown? Oo, Sige, ato explain sa ila karon. Ato explain. Actually, tinuod na lockdown ang Italy. Pero ang cities parehas ahami, ang Kona sa Marque. Quarantine may dili kay lockdown. Oo. Ang Italy lang ang lockdown ang country kay bawal mi mo gawas. Bawal mo gawas outside the country. Quarantine. O, tas naa din mga multa. Tas ang quarantine dayon kay naarami dire sa amuang city, pwede mi mo gawas kaso limited lang ang paggawas namo. Tapos, diyan din magsugod akong share. Nanito damong life. Ako sa show. Na si Kuya. Na siya trabaho. Kaso, tungod kay quarantine lagi, may lockdown ang Italy. Gikuan na siya, tambay sa balay. Kay tungod, gisirado sad ang bar kung siya ga-work. The moment sa Italy, sarado tanan mga bar, mga restaurant, mga clothing stores, inana. Pero ang mga hospital, pharmacies, supermarket, o mga government na offices open. Wala, let's be clear about that. Sa mga supermarket, di ay mga hospital. Sa tanan-tanan lugar na mong adtuan, like, gina-announce gyud sa mic na every mga 5 minutes, gina-announce sa mic na kanang maintain 1 meter apart, dili magtinapara, dapat 1 meter apart, gina-constant nila og remind sa inyo na 1 meter apart. Bawal sa diri mo adto sa balay sa inyo mga uyab. Bagong shake hands. Mo na ni kamong new shake hands. Tapos ba? Sa mga Italian, anad ki sila magbeso mas dili kay ila first time mo nag-meet magbeso-beso karon dili na wala na gid bawal na gani i-meet ang mga new people. So every time sad magawas me karon in this situation kay quarantine lagi me dapat kontrolado among mga ginaadtuan. Kay in kaso na kay example in kaso na aday kay coronavirus, kung na kay coronavirus unya wala sila kabalo sa aha ni ato etc. Edi GG na sad mukalat na sad siya ug mas grabe na pag-spread. So ang gibuhat sa gobyerno, naghimo sila inani. Ang tawag ani kay murag deklarasyon, murag gina-declare nimo kung unsay mong ngalan, kano sa kagipanganak, aha kagapuyo, og aha kagikan, og aha kapadulong. Ibutang sa nimo ngano. Iyo sotoskrito, name nimo, aha kagipanganak, aha nagpuyo, etc. Kung maglakaw ka, na yung mga pulis sa street. Tapos, kung kanila ma-stop, kailangan nimo ipakita na paper. Kung wala kay inani, mamultahan ka. Diri mo nang papila imong dadon tapos isulap nimo asa ka paingon. Pag na-intercept ka sa pulis, nang imong gisulat sa imong papel lahi, ang imong giadtuan lahi, either prison kag 3 ka bulan o magmulta kag 200 euro. Mo na insakto. So, kung wala kay kwarta, papriso na lang. So, mo na siya. Grabe ka, intense. Pero, luckily, ga-follow man sa nung instruction mga Italiano. Tanang kung tao diri walay dili ga-follow. Kaso, ato sa i-share sa ilaha, unsay nahitabo atong February katong paggawas pa lang katong pagsugod pa lang diri sa Italy. Kaya kamo diha sa Cagayan, follow na mo diha kay di ka kabalo ang COVID-19 walang sinasanto. Kay pares lagi diri. Nag-decision na sila, tanan mga president sa each region na, sige, i-close na nato ang mga school, ato na inanainahan na. So, gi-close nila og 3 days. Kay man to nag-start Wednesday, gi-close ang school from Wednesday to Friday. Ana sila na i-remain close sa nila ang school. Dabi kay ang Prime Minister sa Italy, nag-decision man na siya na, ka-OA ba? OA ra daw kaayo ang pag-close sa mga school. Dili daw dili daw maayo na i-close ang school. So, ang gibuhat niya, pagka next week ato, gi-reopen niya ang school pagka Monday. Imbis na desisyon na i-close nila hantod March 4 ba to? Kay tungod lagi para dili mo kalat mo din to ang Prime Minister na
Dili dapat kay dili man dapat mo magkabalaka. Ano siya, dili mo magpanik, ay mo pagpanik kay wala ra under control daw ang coronavirus diri sa Italy. So, as you all know, Italians will always be Italians. Maglaag here, maglaag there, mag-go everywhere. Kaya nabiya sila isalig silang gobyerno. Kinaugmaan, boom! Nabalik din sa news na daghan na kayo ang karon sa corona na ana. Dito dahil nagdesisyon balik ang Prime Minister na isirado. 2 days rami nagbalik og eskwela tapos gisirado balik. Kamo mga taga Cagayan karon nagi-close ang mga school, better stay at home. Kay wala mo kabalo. Oo. Avoid crowded place. Department store, church, park, Mga supermarket. Mga mall, dapat dili mo mag-adto-adto dira kay actually mas hindi mo matakdan kay kusgan kay mong resistensya tapos pag-abot sa balay na ni mong lula na di na kaginawa kayo nya imbis na pa siya 5 years mabuhi wala gidala ni mo coronavirus wala muna Kung muadto man galing kamo diha sa Cagayan, kung muadto bisan asa nato diha sa Pilipinas, kung muadto man galing mo supermarket, kung muadto mo supermarket, pagdala mo gloves ninyo, kanang kauban ninyo, kanang inyong nakakita nga customer nga walay mga gloves, badlo nga ninyo kay pati na akong kakakita bitaw sa it's time to travel kay barato ra kayo. Stupid kay siya na pangmuto kay gets ko na di ka gakamatay, you only live once, so sayra ka maka-afford. Pero ang mga tao na last life na nila karon mura ga-enjoy na sila kanabuhi, mis healthy pa sila natiguwang na 85 years old, kaya din ka na yun na akong point na kailangan mas better yun magstay sa balay. May na lang diri sa Italy sad ang gibuhat sa gobyerno kay syempre usirado tanan mga negosyo, walay trabaho mga tao. So, ang gibuhat nila, ilang gistop sa tanan ang counting sa billings, sa gas, sa kuryente, sa mga, Mo nang lucky lang sa yun, may kay, murag na among gobyerno, dating yun para sa amo. Isa pa yun diri sa Italy na, advantage lang yun na mo, tanan na butang, tanan necessity like mask, alcohol, mga walay sanitizer. panic. Dili nila ginamahal. Diri, ilang ginagamay ang presyo. Mas ginagamay nila ang presyo para mas ma-afford sa mga tao. So, that's all for today's vlog. And gusto lang na ako na mabalaan yung tanan na better safe than risking yourself and your family and everyone that surrounds you. Sure ko dili mo gusto may tabo pares diri sa Italy ang kakitabo sa inyo. Stay at home and do your part as a citizen and avoid contact with others. Ay mo paghulat na matulit na kay ang tanan kay paspas gid kayo magkalat ang corona, ang naanay mga namatay na dili gakalubong kay nganuman walay mga tao umot kitsa man ang gabuhatan ng paglubong og tao na mulubong og tao kay tungod ka kahadlok mo gawa silang balay. So, ang iyong mga patay na lawas, mabilin na rin na sa morgue o sa unsabaan, hantod, na anay gusto mo lubong ana. Kaya di man mo sila mapugos. Kasabot mo, dili ta gusto magulat ana na may tabo. That's all. See you next vlog. Bye! By the way, this vlog was requested by Ate Banig.